Salig usab namo ang mga kaigsuonan nga nagapanarbaho sa halayo, ikaw magatipig kanila. Ikaw magapreserbar kanila o Ginoo diya sa imong balaan nga kamot. Ikaw magalig-on ug labaw o Dios, maga-comfort kanila sa ilahang kamingaw o Ginoo. Amahan amo silang gitugyan nga kanimo tungod kay ikaw presente sa tanan nga dapit o Dios. Usa amahan ang ilang kinabuhi ana o Ginoo sa imong balaan nga kamot. Nagakas sila sa tanang gutdo silang kinabuhi bisan paman sa mga desisyon ug sa mga perils o God sa mga pagpanarbaho. Kami nagaampo Dios matag usangan niya karon sa tanang kahawang sa mong kasing-kasing ikaw magapuno sa tanan o Dios nga nakulangan sa kaalam ikaw Ginoo magadugang ug labaw Ginoo among gipangayo kaunta amahan ang tanan namong kasing-kasing ang amuang desire mapuno og Ginoo sa pagpangita dinha sa imong kamatuoran ug sa imong pagkamatarong o Dios. Labaw amahan ang gipangayo ang dugang grasya magalig-on kanamo sa tanang pakigbisog sa kinabuhi, sa tanang pagsulay, sa tanan og Ginoo nga hadla sa pagpangalagan nga na kanimo. O Ginoo ang imong grasya mo'y mag-aagak ug magatuboy kanamo ngadto sa kadaugan ug kalampusan niining tanan. O sa Lord, ining kagabion karon among gitugyan kanimo ang tanan. Inubanan sa pagka mapainobsanon, sa pagyukbo din na sa balaan nga kabubuton sa among kinabuhi. Among gipangayo ang imong tubag nga kanamo o Ginoo. Sa among paglantaw sa ugma o Dios, ikaw o Ginoo magahatag kanamo sa husto nga giya ug itugot amahan nga dili kami magauna-una ug tukmod kanamo sa pagduha-duha. Ginubanan karon o Dios sa hugot nga pagtuo kami masaligon. Ang tanan namong gihatod nga na simbalaan nga trono nahimo o Dios kadaw sama sa insinso nga nagapangalimyon og Ginoo nga naha sa imong kahimayaan. Lord, lig-una kami karon ug kay sa among makusog kami mapukan ang among kaalam mapakyas apan ang tanan nga nagasandig nga na kanimo, nagahulat kanimo, hingpit nga kadaugan nga nagapaabot kanamo amahan. Sa Lord, salamat sa imong pagdungog kanamo, salamat sa imong pagtubag, salamat sa imong pagdawat, sa among kaugalingon nga na sa imong presensya. Salamat o Dios sa among pakigambit uban sa balang espiritu nga na sa imong balaan nga trono, sa imong trono sa grasya amahan. Among isalig ug ibalik kanimo ang tanang dungog ug himaya pinaagi sa ngalan ni Hesus among Dios ug manluluwas. Amen. Itong kantaon na thank you Lord. Thank you Lord for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for giving to me thy great salvation, so rich and